Cease and desist order batok sa developer sa Monterrasas giduso sa konseho sa siyudad sa Sugbo. Live report. Katrabangal ni Yes, sa giaprubahan sa Cebu City Council ang usa ka resolusyon nga naghangyo sa Office of the Building Office kon OBO nga mag-issue og cease and desist order batok sa mga developers sa Monterrasas di Cebu tungod sa gigong kakulang sa mga gikinahanglan nga permit. Ni Konsehal Cicinio Andales, human gisumiti sa OBO ug Cebu City Environment and Natural Resources Office kon Senro ang ilang joint inspection report ngadto sa konseho. Subay sa inspection nga gihimo natong Enero 12 ning kasamtahang tuig, nasuta nga walay special hauling permit gikan sa Cebu City Mining Regulatory Board ang proyekto bisan pa man sa pagbalhin sa dagkong kantidad sa yutang gikalkala padulong sa gawa sa site. Matod sa Senro, ang hauling activities misupak sa Section 4 sa City Ordinance number 2115 nga nagkinahanglan og permit alang sa pagkuha, pagbalhin ug paglabay sa yutang materyales. Gidugang sa report nga samtang kaniadto ang DENR mo nagdumala sa tree monitoring ang karon nga mga proyekto kinahanglan na mutuman sa City Ordinance number 2623 nga nagregulate sa pagputol o pagtangtang sa mga kahoy sa publiko o pribadong yuta. Apan sumala sa Senro, wala sila makadawat og aplikasyon sa tree cutting permit gikan sa Monterrasas di Cebu alang sa bagong mga kalihukan niini. Gipasidanan usab sa report nga ang upland development posibleng mopadako sa rainwater runoff tungod sa lapad nga earth moving ug pagtangtang sa mga tanom sa lugar. Nag-schedule ang konseho o executive session sa Marso 10 ng kasamtahang tuig aron mas daw nga isgutan ang proyekto base sa naisgutang inspection report. Gilauman nga motambong ang Senro, OBO, DENR, City Planning and Development Office, mga developers sa Monterrasas ug mga opisyal sa Barangay Guadalupe dinahimutang ang maong proyekto. Mga katropa, alang sa magpahimsog sa panlawas, inom ang Santhona Plus Gold. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Almimata XFM News. XFM report. Exciting.